Kuan dong, maningin ako sa do ka bulan dong. Unsa boss? Nagluto ka gudong? Na lamiya ana boss oy, tagay ko gisa kayahong. Ha? Boss, nangapon boss. Oh, saman. Nay parkilan boarding house diri boss, bakante. Parkila unta ko boss ba? Ana may bakanti dia do ko po. Bakanti pa nang do ka kwarto dia. Mo arkila ka? Ay salamat. Parkila ko boss. Pilay bulan na boss. Plus may naman akong bulan na dong. Okay pa boss. Parkila ko. Asa mang kwarto boss? Ay, sabay ta. Kay, tanawa to dito kung mag-agay baka tong kwarto dito. Dili sulod. Tanawa lang dito kung kauyon baka dili ning kwarto ni. Kanina kwarto mo ay bakante. Ayo, o tanawa lang kung makauyon ka ni. Ay. O tanawa lang. Okay na ko ni boss. 2,000 ba kana? O speaker. Oh, okay boss. 1 hour later. Boss. May hapon boss. May hapon sad. Unsa may ato dong? Nangita ko boarding house boss ba? Ay bakante. Boarding house diri boss. Ah, mo arkila ka? Ay na sulod mo ning bakante dong. Ning kwarto ha. Kini? O kana. Tanawa lang kung makaangay ka na. Basta kay tag 2,000 ang bulan ha. 2,000? May og 2,000 dong advance sa kabulan. 2,000. Ay, boss, tingbo na ako nagbayad sunod bulan, boss. 2 ka bulan akong ihatag sa mga sunod bulan, boss. Hindi totoo yan. Banday ha. Sunod bulan na sure magana. Sunod bulan. Dong. May kog advance base sa kabulan dong. Boss, Eh, para kuan ba natay mga guba-guba diri ra mato mga repair. What? sunod bulan na siguro ako boss. Gitugutan man gani mo isa ka board meet ako dia. Oh, para ba duwa pud ako sunod bulan ba? Sure lagi na bayad ko 2 ka bulan. Sige, sure ha. Sure yun ha. Oo lagi. 2,000 years. Dong. Maningin mo sa 2 ka bulan na bayad dong be? Ha? Usa boss? Magparawan ka? Di ba maningil ko sa 2 ka bulan na arkila? Ha? Mukuya ka mo lola? Kabuang. Tarong pa man yung arkila na. Ano pagmulbungol naman noon eh. Usa boss? Usa giingon nimo? Dili ba maningil ako sa imong arkila sa 2 ka bulan? Ha? Dakong bulan? Kulanon man gani boss oh? Dako ng bulan noon? Loh, kuya, wag tirada akong ka-board mate, oy. Ayo dong. Unsa man boss? Kuan dong maningil ako sa 2 ka bulan dong. Unsa, boss? Nagluto ka gudong? Na lamiya ana, boss, oy. Tagay ko gisa kayahong. Ha? Dili ba maningil ako sa 2 ka bulan na bayad? Dili kay udong. Naunsa naman taong ka na? Pamulbungol na mo ka. Aka kuya ko na imong udong, boss. Sa kulan ba nimo nag-ungol? Naunsa naman mo paninglo na nangabungol naman mo? Naglibog mo ninyo. Ang isa pod, singlon, pabungol-bungol pod. Kinabuhi na unsa naman tao na eh. Boss, unsa ba ingon nimong ungol? Ingon ka tagaan ko nimo udong. Asa naman to imong sinabang udong agi sa gulag ungol? Ay, ambot nyo niya. Pabungol-bungol mo singlon, naglibog ko ninyo. Kaon na yan ang udong niya.